Mga pulong sa paglaom. Sa kasing-kasing sa tao ana ang usa ka dili mapahayag nga pangandoy. Pangandoy nga gitisok sa usa ka maluluy-on nga Dios apan gituis sa kaaway. Gipatuon niya ang mga tao nga kining grabing kagutom mahimong matagpaw pinaagi sa kahilayan. Bahanti, kasayon, kabantog ug gahom. Apan kining tanan nagahimo lamang sa tao nga walay katagpawan. Bisan pa ni ana ang Dios naglaraw nga kini nga pangandoy magdala sa tao ngadto sa usa nga mao lamang ang makahimo sa pagtagbaw niini, si Hesukristo, ang gitawag ni Propeta Hageo nga handom sa kanasuran, ang anak sa Dios nga ipadala gikan sa langit uban ang gugma. Siya ang atong paglaom ug ato siyang mailhan pinaagi sa Biblia nga alang kanato maoy mga pulong sa paglaom. Ang balaan nga kasulatan gitugas sa katawhan aron mahibalo sa sugop sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayap sa langit, tinun-an gisugop niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon atuwa siya dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Kuhaon ug lalinon ang nagtuman. Mga pulong sa paglaom. Usa ka tulumanon nga idalit kaninyo sa Sangyaw Media Ministry aron paghatud sa paglaom sa inyong panimala. Og karon aniya ang tagtumala ining maong tulumanon. Maayong gabi mga kigalaan, mga suki na mga tigpaminaw ni natong estasyon, ang Smile Radio dinhi sa lungsod sa Santa Fe nga makita sa 89.3 sa dial sa inyong mga radio diha sa FM band. Intak na mga kigalaan, sa gihapon kini inyo higalas kanginan, Brother Ariel Buena mao inyo makauban alang sa atong tulumanon mga pulong sa paglaom. Kumusta mo mga kigalaan? Kumusta ang tibuok ninyong adlaw? Nanginaot ko mga kigalaan nga inyong nasinatian ang kaayo sa Dios sa inyong kinabuhi. Ang mga panalangin ngayang gihatag diha kaninyo. O ako mong dapiton mga kigalaan sa pagpamalandong niini. Kung unsa ka maayo ang Dios o kung giunsa ka mo pagpanalangin niya nining adlaw. Kay nga atong pagahisgutan karon mga kigalaan mao ang mahitungod sa panalangin. Mga panalangin ni Jacob. Okay, so sa niagi natong pagtuon kung kagabi atong gihisgutan ang pagbalhin ni Jacob o kung Israel gikan sa yuta sa Kanaan balhin ngadto sa Ehipto aron nga makikiusa sa pagpuyo kauban sa iyang anak nga si Jose nga nidapit kaniya nga mopuyo didto sa Ehipto. So karon mga kigalaan atong pagahisgutan ang pagpanalangin ni Jacob ngadto sa iyang mga anak ug mga apo. So andama mga kigalaan ang inyong mga Biblia pahiluna sa inyong tagsa-tagsa ka mga lingkuranan aron nga maayo ang inyong paghimutan nga samtang kita magapadayon sa atong pagtuon karon sa pulong sa Dios. Okay, so ang atong pagtuon makita kini siya sa Henesis 48 hangtod sa katapusan ng bahin mga kigalaan. Okay, so 48 ngadto sa 49 o kung kaya nato karong gabi una atong humanon hangtod sa 50. Apan kun dili
So aton lang po humanon ugma sa gabi. So niningtag na mga kagalaan atong pagasugdan ang atong pagtuon pinaagi sa pangabli nga pag-ampo ug ako mong dapiton sa pagduko sa inyong mga ulo uban kanako alang sa atong pangabli nga pag-ampo. Magampo ta. May gugmao na mga amahan, dagasalamat imong kaayo. Salamat imong mga panalangin ug dagasalamat nining matahom nga takna sa gabion nga imong gihatag kanamo aron niya kami makapadayon sa among pagtuon sa Biblia. Pinaagi ning tulumanon mga pulong sa paglaom. Nanginaot kami amahan ikaw maggiya kanamo karon, maghatag kanamo sa kaalam gikan sa imong balaang espiritu. Aron nga pinaagi niini among masabtan ang kaagi o kun ang kining pagpanalangin ni Jacob ngadto sa iyang mga anak ug mga apo ug nga pinaagi niini nga pagtuon makakat-on usab kami mga bililhon nga mga leksyon nga among magamit sa among tagsa-tagsa ka mga kinabuhi nga makahimo kami sa pagpamalandong sa imong kaayo nganhi kanamo ingon nga imong katawhan. Salamat nining tanan. Salamat imong pagdungog sa among mga pagampo nga among gipadangat diha kanimo pinaagi sa ngalan ni Hesus. Among personal nga maluluwas. Amen. Okay mga kigalaan, moadto ta sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining takna og atong pagaisgutan karon ang mga panalangin nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang mga anak. Okay, so ang pagpanalangin niya sa iyang duha ka mga apo din kini nga panalangin alang kang Jose apan gihatag ni Jacob ngadto sa iyang mga apo mga anak niya diha kang Jose o mga anak ni Jose ang akuan og usab ang pagpanalangin niya sa uban pa niya nga mga anak iyang 11 ka mga anak gawas kang Jose. So kana mga kigalaan maoy atong pagahisgutan karon. Okay, so abli ang inyong mga Biblia diha sa Henesis 48. Una nga atong pagabasahon mao kining makita sa Henesis 48 bersikulo 16. Matud pa dinhi niining maong bersikulo. Sumala sa Cebuano Unlocked Bible, mao kini ang atong mabasa. Ang anghel nga nagapanalipod kanako gikan sa tanang kadaot, hinaot magpanalangin siya niining mga bataa. Hinaot pa unta nga ang akong ngalan maingalan kanila og ang ngalan sa akong mga amahan nga sila si Abraham og Isaac. Hinaot sila musanay ngadto sa panon sa kalibutan. Kana mga kigalaan maoy panalangin ni Jacob alang sa iyang mga apo. Kining duha ka anak ni Jose. So nga nining tungora mga batan-on pa mga kigalaan. So ang duha ka anak ni Jose si Manasseh ug si Ephraim gisagop ni Jacob ingon nga iyang kaugalingon nga mga anak. Ug busa tungod niini gihatagan atong masabot nga nahatagan ni Jacob si Jose og doble nga pilo sa panalangin. Tungod kay duha man ka mga anak niya ang napanalanginan ni Jacob niini nga tungod. So, sumala pa dinhi sa Henesis, Kapitulo 48, versikulo 5, og karon ang imong duha ka mga anak nga lalaki nga natawo kanimo sa yuta sa Ehipto, sa wala pa ako nahiabot kanimo dito sa Ehipto, ako sila. Maako si Ephraim og Manasseh, ingon nga sila Ruben og Simeon, ako aman. So, ingon ni ana mga kigalaan. So, ang mga anak ni Jose gisagop ni Jacob ingon nga iyang kaugalingong mga anak. Ug ang panalangin nga alang kang Jose
gihatag ni Jacob ngadto sa mga anak ni Jose. Tingali mga kaigalaan, maikago na kamo o gusto nang masayod unsa ang panalangin nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang duha ka mga apo nga mga anak ni Jose. So karon mga kaigalaan, ato nang mo na atong pagahisgutan. Apan sa dili pa kita mo adto sa kini siyang kinibang paghisgot mahitungod kung unsa ni siya ang mga panalangin nga gihatag ni Jacob ngadto sa mga anak ni Jose. Ato na tan-awon ang mga detalye nga naglibot ni ining paghatag sa panalangin ni Jose ngadto sa iyang mga apo. Matud pa, kini usa ka pribado nga hitabo, usa ka pribado nga kalihukan og si Jacob mga kaigalaan sa iyang pagpahigayon ini nga panalangin, siya tumbok balik o ngadto sa usa pipila ka mga mahinungdanon nga panghitabo sa iyang kinabuhi o pipila ka mga panghitabo sa umalabo. So mao kini ang bililohon nga unod mga kaigalaan niining iyang panalangin ngadto sa iyang mga apo. Una iyang gisgutan mga kaigalaan ang panalangin sa Dios didto sa Bethel. Atong kahinumduman nga ang panalangin sa Dios gihatag pag-una sa Dios ngadto kang Abraham. Si Abraham nagpuyo taliwa sa Bethel og sa Ai. Og sa diha nga si Jacob nakasala batok sa iyang igsoon nga si Esau, minglaya siya gikan sa iyang mibiya gikan sa ilang panimalay aron paglikay sa kapungot ni Esau nga nagtinguha sa iyang kamatayon. Sa iyang panaw paingon ngadto sa iyang balay sa iyang uyuan nga nahimo niyang ugangan nga mao si Laban, iyang naagian ang yuta sa Bethel. Og didto nimpahulay siya, natulog siya, og didto nagdamgo siya. Og pinaagi ni anang maong damgo mga kaigalaan, gihatag sa Dios ang iyang panalangin ngadto kang Jacob. So mao kana mga kaigalaan ang balik tan-aw ni Jacob sa panalangin sa Dios. Atong mabasa kini sa Henesis 48 bersikulo 3. Matud pa niya, nagingon si Jacob kang Jose, nagpakita kanako ang Dios nga labing gamhanan sa Luz sa yuta sa Kanaan, gipanalanginan niya ako. So kining yuta sa Luz mga kaigalaan, mao kini ang later on na ila ingon nga Bethel. Yuta nga ginganlag Bethel nga bot pasabot mga kaigalaan balay sa Dios. Tungod kay diha ni anang yuta sa Luz, ang Dios nagpakita kang Jacob. O tuod man paghigmata niya, iyang gipabarog ang katong batong iyang giunlanan, iyang gibubuan og lana, oil, og iyang ginganlan katong dapita nga Bethel. Mao'y pagtimaan mga kigalaan nga diha ni anang dapita anaa ang Dios. Nga kanang dapita mao'y balay sa Dios. So diha mga kigalaan matud pa niya iyang gikuan ang iyang gihisgutan pagbalik ngadto kang Jose ang panalangin nga gihatag kaniya sa Dios didto sa Bethel. Og kini mahinungdanon mga kigalaan aron sa pagpasantop sa punto nga ang panalangin nga ihatag ni Jose o ni Jacob ngadto sa mga anak ni Jose o sa uban pa nga mga anak ni Jacob, kini nga panalangin adunay kanabang pagtugot gikan sa Dios. O kini nga paghatag sa panalangin mga kigalaan mao'y pagpasa ni Jacob sa mga panalangin nga iyang nadawat gikan sa Dios ngadto sa iyang mga anak
o ngadto sa iyang mga apo kang Jose. So, dinhi mga kigalaan, human ni ana iyang gihisgutan usab ang kini siyang saad sa Dios nga yutang saad, ang yuta nga ilang pagapuy-an. Kiman mga kigalaan, sa diha nga gihatag ni Jose ang panalangin ngadto sa iyang mga anak, tua na sila sa Ehipto. Apan mahinungdanon kini mga kigalaan nga iyang isulti ngadto sa iyang mga anak og mahimong kabahin sa panalangin ug mahibaw-an ni Jose sa iyang mga anak ug sa iyang mga igsoon aron nga ang ilang huna-huna mga kigalaan dili kanabang dili ma-focus ngadto sa paghuna-huna nga diha na lang gyud sila mo settle down sa Ehipto hangtod sa kanabang katapusan sa kapanahunan o hangtod sa hangtod, kundili gusto ni Jacob ipasantop ngadto sa iyang banay, sa iyang mga anak nga mga lalaki nga ang ilang pagpuyo sa Ehipto temporaryo. Dunay yuta nga gisaad ang Dios nga didto sila magapuyo. O akong ipinumdum mga kigalaan, kini nga yuta nga gisaad sa Dios, gisaad niya pag-una kang Abraham o gisultihan niya si Abraham nga human sa 400 ninyo katuig nga pagpuyo sa usa ka langyaw nga yuta nga diin ang gipasabot sa Dios mao ang yuta sa Ehipto. Human sa ilang 400 katuig nga pagpuyo sa Ehipto, sila dalhon pagbalik sa Dios, pabalikon ngadto sa yutang saad. Sunod ni ini mga kigalaan, gihisgutan ni Jacob ang kamatayon ni Raquel. Si Raquel mga kigalaan mao ang inahan ni Jose. So, ning biya o kon gibaligya si Jose sa pangidaron nga 17 anyos, niya nga tungura mga higalaan kanabang panahon sa kabatanon naapagyud na ang ang kamingaw nga bation ngadto sa mga ginikanan. Gani na ako'y mga kaila nga kanabang ning suway og larga sa layo ni adtog Manila aron nga didto mangita sa kahigayunan sa panginabuhi o nanimpad nga makahuman sa pag-eskwela. Apan ang nahitabo mga kigalaan, paglabay lang sa pila ka bulan ning balik dayon tungod kay dili maantos ang kamingaw ginikanan. So, naa sa hunahuna ni Jacob nga ang iyang anak nga si Jose gustong masayod mahitungod sa pipila ka mga detalye kalabot sa iyang inahan. Labi na gyud sa kamatayon ni ini. Nga tungod ni ana mga kigalaan, pahinomdom kini ni Jacob ngadto kang Jose. O atong mabasa ang iyang gisulti kalabot ini diha sa Genesis 48 versikulo 7. Ingon pa dinhi, apan alang kanako nihadtong nahiabot ako gikan sa Padan sa akong kasubo si Raquel namatay sa dalan sa yuta sa Kanaan. Samtang aduna pay pipila ka hilayon paingon sa Efrata. Gilubong ko siya sa dalan paingon sa Efrata. Kadto mao ang Bethlehem. So ang Efrata mga kigalaan mao na iyahang karaan nga ngalan, then later on ilisan og ngalan nga Bethlehem. So kung nahinumdum ka mo ang Bethlehem oy kanabang yuta nga natawhan ni Ginoong Hesus. Og kanang yuta mga kigalaan mao kana ang mga yuta nga napanag-iya sa mga banay ni Juda. So tanan yung mga kaliwat ni Juda mubalik na to sa Bethlehem ngadto sa nianing yuta aron kanabang
maadto nga itong maapil kay katong pagkatao ni Ginoong Hesus doon ay gipahigayon nga sensos ang hari sa Roma nga si Caesar Augustus. So mao to na nimpauli sila ngadto sa ilang yuta nga natawhan sa Bethlehem nga ginganlan sa panahon ni Jacob nga Ephrata. So mao to didto na himog sa Ginoong Hesus. So, diha pod mga kigalaan namatay si Raquel. Dool ni anang yuta. Og diha siya gilubong. So, sa dalan paingon sa Ephrata. Okay, so sumala pa dinhi mga kigalaan. Ang hinungdan sa kamatayon ni Raquel mao kining gibati nga kasub-anan. Nga kana bang walay makahupay kaniya tungod kay mismo ang iyang bana nga si Jacob ana usab sa hilabihan nga kasubo og dili buot nga hupayon ang iyang kasubo. So bisag kana bang gipaningkamutan sa iyang mga anak nga mahupay ang iyang kasubo apan nagpabilin gihapon ang iyang kasubo mga kigalaan nga tungod ni ana nga kana bang tungod sa iyang hilabihan nga kasubo wala natingali niya mahatagi og pagtagad ang iyang asawa og hinungdan sa kamatayon niini. So mao na siya ang pagpasabot ni Jacob mga kigalaan. Yung paniya din ni atong nahiabot ako gikan sa Padan sa akong kasubo si Raquel namatay sa dalan sa yuta sa Canaan. So tungod sa iyang kasubo. Gipasabot din ni Jacob mga kigalaan nga usa sa hinungdan sa kamatayon niya ug posible kamatayon usab ni Raquel mao ang kasubo. Kinsa may di masubo mga kigalaan kung namatyan ka sa imong anak nga pinalangga. Kung kanining tungura mga kigalaan, maogi pagtuo ni Raquel o ni Jacob nga si Jose namatay na. O nga tungod ni ana, hilabihan nilang subo. So, nahinumduman o kuan ka na pagbalik, gihisgutan pag-usab ni Jacob mga kigalaan ngadto kang usab gihisgutan ni Jacob ang makanunayon nga pag-atiman sa Dios kaniya. Ato ka na mabasa sa Genesis 48 versikulo 15. Matud pa niya dinhi nagpanalangin si Israel kang Jose nga nag-ingon, ang Dios kaniadto gialagaran sa akong mga amahan nga sila Abraham ug Isaac, ang Dios nga nag-atiman kanako hangtod niining adlaw. Ang Dios nag-atiman kanako hangtod niining adlaw. So dinhi mga kigalaan gipasanto pa ni Jacob nga ang Dios nag-atiman kaniya. Ug atong timan-an mga kigalaan nga ang Dios nagatagad na. Gani kung atong basahon ang Biblia, nagisgot diha nga ang Dios nagapaulan. Nagapaulan sa tanaman, sa mga matarong, bisan pa sa mga tanaman, sa mga makasasala, sa mga taong dautan. Kini mga kigalaan tungod ti ang Dios dunay pagdagad sa tanan nga mga tao. Ang Dios mapailubon og nga nangandoy nga ang mga tao nga makasasala nga wala mo ila kaniya makakabot sa paghinulsol og makakabot sa usa ka desisyon sa pagdawat kaniya og pagtalikod sa mga dautan nga binuhatan. Kana mo hinungdan mga kigalaan nga ang Dios dili willing nga i-give up ang mga taong masalaypon aron nga sa hingpit
maadtos kamot kaaway. Tungod kay mao iyang handom mga tigalaan nga ang tanan nga mga tao makabatunog kay giyunan sa paghinusol ug makabatunog kay giyunan alang sa kaluwa. Mao na nga ang Dios kanunay nga nag-atiman sa mga tao. Apan, of course, bentaha ang tao nga duol sa Dios tungod kay anaan nila ang pagkamainampuon og ang Dios duol alang ni atong mga tao nga kana bang matarong. Duol o kun ang Dios magadungog sa mga pag-ampo ni atong mga tao nga matarong. Samtang kana siyang medyo dulumtanan alang sa Dios ang mga pag-ampo sa mga taong dautan. Labi na gyud kung ang atong mga pag-ampo adunay simbog sa dautan nga mga plano. Of course, mga kaigalaan, ang pag-ampo sa usa ka taong dautan nga may kalabutan sa paghinusol ug kana siyang pagdawat sa Dios, kana higala is welcome ngadto sa tubangan sa Dios. Okay, so humani ana mga kaigalaan, humani pagpasantop sa makanunayon nga pagtagad ug pag-atiman sa Dios kaniya. Iya usab gipasantop ang proteksyon nga gihatag sa Dios ngadto kaniya. Mao kanatong mabasa sa bersikulo 16. Matud pa niya, ang anghel nga nagapanlipod kanako gikan sa tanang kadaot, hinaot magpanalangin siya niining mga bata. Hinaot paunta nga ang akong ngalan maingalan kanila. So mao kana mga kigalaan. Mao iyang pag-ampo nga ang anghel nga nagpanalipod kaniya manalipod usab niining mga bata, niining mga anak ni Jose. Ug usab mga kaigalaan, iyang gipasantop ang pagtubo sa mga Israelinon nga mga katawhan. O kun pagdaghan sa kini siyang mga Israelinon. Ingon nga usa ka dako nga nasod. Ato ka na mabasa sa bersikulo 19. Genesis 48:19. Matod pa dinhi, ang iyang amahan nagbalibad og nag-ingon, nasayod ako, akong anak, nasayod ako. Siya usab mahimong usa ka katawhan ug mahimong mo usab siyang usa ka bantugan. Apan ang iyang manghod mas bantugan pagayod kay kaniya. Og ang iyang kaliwatan mahimong bagang panon sa mga nasod. Ang iyang kaliwatan mahimong bagang panon sa mga nasod. Nga sa ato pa mga kigalaan, mudaghan ang kaliwat ni Jacob, mahimong usa kadako nga nasod. Ug mao kana ang kabahin sa panalangin nga gihatag sa Dios ngadto kang gihatag ni Jacob ngadto sa iyang mga anak ug mga apo. Ug usab mga kaigalaan, katapusan nga part ni ining maong panalangin niya, iyang gihisgutan ang pagbalik ngadto sa Kanaan. So ato kani mabasa sa Genesis 48 bersikulo 21, ingon dinhi, nag-ingon si Israel kang Jose, tan-awa, hapit na ako mamatay. Apan magauban ang Dios kanimo ug magpadala kanimo pabalik sa yuta sa imong mga ama. So ingon ni ana ang kani siyang handom ni Jacob alang sa iyang anak nga si Jose. Alang sa mga anak ni ini ug usab sa mga igsoon ini. Nga silang tanan nga mga kaliwat ni Jacob mubalik ngadto sa yutang saan dito sa Kanaan. Nga karon mga kigalaan, kining Kanaan kaniadto mao kana siya ang naila nato karon nga nasod nga Israel. Og diha sila namuyo mga kigalaan human sa ilang pagpiya gikan sa Ehipto balik ni adtong yuta sa Kanaan. So
Sa lakton nga pagkasulti mga kigalaan, diha sa mga panalangin nga gihatag ni Jacob ngadto sa mga anak ni Jose. Gipasantop gyud niya nga ang iyang kaliwat mao iyang handom nga kini ang mga anak ni Jose dili magapabilin pagpuyo sa Ehipto nga usa ka langyaw nga nasod, kundili nga sila uban nga mga anak ni Jacob mukuyog pagbalik ngadto sa yutang saad didto sa Kanaan. So ingon ni ana mga kigala. So magkadto ang panalangin nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang mga apo o mga anak ni Jose, ang katong kang Manase o kang Ephraim. Karon mga kigalaan, moadto kita sa panalangin nga iyang gihatag sa 12 ka mga banay sa Israel. Kini siyang 12 ka mga anak niya. Sumala pa dinhi sa Genesis 49 versikulo 1. Mao kini ang atong mabasa. Unya gitawag ni Jacob ang iyang mga anak nga lalaki ug miingon, pagtigom kamong tanan, aron akong masulti kaninyo kung unsa ang mahitabo kaninyo sa umabot. Tingon ni ana mga kigalaan, ang gipasantop usab o kung ang gihangyo ni Jacob sa iyang mga anak nga magtigom sila kay sultihan niya sila kung unsay mahitabo sa umalabot. Ganiha mga kigalaan sa atong katong gibiyaan nato nga panalangin ni Jacob ngadto sa iyang mga apo o kung sa mga anak ni Jose, iyang nahisgutan ngadto ang mahitungod sa umalabot nga pagbiya pagbiya sa iyang mga tibok nga banay gikan sa Ehipto balik ngadto sa Kanaan. Iyang nahisgutan ang lambo, pagdaghan sa iyang mga kaliwat hangtod nga mahimong usa ka dako nga nasod. Dinhi mga kigalaan, karon ang susama nga mga ingon nato kung unsay mahitabo sa malabot nga mga adlaw nga adunay kalabutan mahitungod sa iyang 12 ka mga anak. Karon gusto niyang ipaambit ngadto kanila. Pinaagi kini mga kigalaan, iyang isulti kanila, pinaagi sa usa ka panalangin. Okay, so mao kini ang mga unod mga kigalaan sa kanabang giasoy ni Jacob ngadto sa iyang 12 ka mga anak kung unsay mahitabo sa umalabot. Okay? Una dinhi mga kigalaan, kining mahitungod sa kang Reuben. So ato kining mabasa diha sa bersikulo 3 ngadto sa 4. Si Reuben mga kigalaan mao kining giingon nga nawad-an siya sa iya leadership. Kamagulangan siyang anak, supposedly siya ang leader, siya ang pangulo, siya ang ingon nato tinahod sa nang managsuon o siya unta toy makaambit sa labing dako nga bahin sa panalangin. O ang panalangin nga gihatag sa Dios ngadto kang Jacob, anha gid unta to ibalhin kaniya. Isip mao'y kinamagulangang anak. Apan wala ka na mahitabo mga kigalaan tungod tingali usa sa hinungdan tungod sa nahimong nga salaod ni Reuben. So kung nahinomdom ka mo mga kigalaan, dunay dili maayo nga buhat nga kana siyang nabuhat usab kini si Reuben mga kigalaan. Mao'y hinungdan nga nganong ingon nato maisip nato nga dili siya usa haom nga mahimong
usa ka leader. Kung atong balikan ang kana siyang mga plano sa managsuon, nasayo siya sa plano sa managsuon sa pagpatay, iya kining gipugngan. Nasayod siya sa plano sa mga managsuon sa pagbaligya, apan wa siya nahimo mga tigalaan. O nasayod siya unsay nahitabo sa ilang igsuon, apan wa siya mutug-an sa ilang amahan. Kini mga kigalaan nagpakita sa dili maayo nga pagtumala ni Reuben isip kinamagulangan nga anak ni Jacob. Natungod ni ana ang si Jacob wala magahatag kaniya sa panalangin aron nga mahimo siyang pangulo sa banay sa Israel. O baka kung tan-aw nato mga kigalaan, walay nahimugso nga maghuhukom diha sa banay ni Reuben, walay hari, walay propeta. Ingon ni ana ang nahitabo mga kigalaan. Kung natong basahon ang bersikulo 3 ngadto sa 4, mao kini nga atong mabasa diha niining maong bersikulo. Ug mao kini ang gisulti ni Jacob kabahin kang Reuben. Reuben, ikaw ang akong kinamagulangan, ang akong kusog, ug ang sinugdanan sa akong kalig-on, dungganan sa dignidad, ug dungganan sa gahom. Dili magpungan nga sama sa naghaganas, dili mapugngan nga sama sa naghaganas nga tubig. Wala na kanimo ang pagkamadungganon. Tungod ka ikaw, misaka sa higdaanan sa imong amahan. Unya, imong gihugawan kini. Misaka ka sa akong tuluganan. So, ingon ni ana ang nahitabo mga kigalaan. So, nainumdum kamo sa niagi nato nga pagtuon, usa sa kana siyang puyo-puyo ni Jacob, kadubang tulugoon sa iyang asawa nga si Bilha, nga nahimo niyang puyo-puyo o nga nakabaton siya mga anak gikan ini, gihilabtan ni Reuben. Nasayod si Jacob ni ini, apan wala siya gihimo, wala siya manimaw, wala siya gihimo nga aksyon aron sa pagdisiplina sa iyang anak. Apanaa siyang huna-huna mga kigalaan nga kini nga butang is usa ka dako nga sala ug nagpabilin kini nga lama diha sa kinabuhi ni Reuben. Atong bitong timan-an mga kigalaan nga kana bang kung makahimo kitag sala, tingali maayo ang sakit, mawala ang kaulawan, apan naagyoy ibilin nga kana siyang ilanan sa katong nahimo nato nga sala. Daw pareha sa samad mga kigalaan nga ang samad maayo apan magbilin kinig uwa. Kung maglansang kita mga kigalaan sa usa ka kahoy, kung nasipyat kita paglangsang kay wa matunong atong ibton, atong ilansang pag-utro, nasakto na ikaduhang paglansang, apan ang sayop nato nga paglansang magbilin og dungag, magbilin og dili maayo nga marka dito sa atong trabaho. Mausab na sa atong kinabuhi mga kigalaan. Dihas kinabuhi ni Reuben, doon na siya dili maayo nga mga binuhatan ug nagbilin kinigmansa sa iyang kinabuhi. Ug tungod ni ana, dili siya usa ka maayo nga tawo, maayo nga ehemplo ngadto sa iyang mga anak. Aron nga tungod ni ana mga kigalaan, gikan sa iyang mga kaliwatan, gikan sa iyang mga anak, wa gyud tawo nga nahimugso aron nga mahimong maghuhukom, mahimong bayani, sa lain pa nga pagkasulti, mahimong hari ug mahimong propeta. So mao na siya ang nahitabo mga kigalaan. Ari ta sa kaduhang anak, duha ka anak
kini siyang Jacob, si Simeon o si Levi. Kung nahinumdum kita nining duha mga kigalaan o nagkuyog ang duha, kung nahinumdum ka mo kining duha ka managtuon, si Simeon o si Levi mga kigalaan, mao kini sila ang duha nga kanabang nakahimo sa kanabang buhat nga dili angay. Buhat sa kana siyang pagpanimalos tungod sa nahitabo sa ilang igsuong babae nga mao si Dina. So gipang patay nila ang mga kalalakinan, lakip na tong mga inosente. So si Sikim lang ang nakasa, apan lakip ang mga kauban niya nga mga kalalakinan, diha siyang tribo giapil pag pangpatay ni ining duha ni Simeon ug ni Levi. Karon mga kigalaan, ang pangutana unsa may panalangin nga gihatag sa Dios diha kani. So matud pa dinhi mga kigalaan sa Henesis kapitulo 49 bersikulo 5 ngadto sa 7. Mao kini ang atong mabasa. Si Simeon ug Levi magkauban. Ang mga hinagiban sa pagpatay mao ang ilang mga espada o akong kalag ayaw pagduol sa ilang tigom. Ayaw pag-apil sa ilang mga panagtigom. Sanglit kay ang akong kasing-kasing hilabihan ra kaayo kadungganon alang ni ana. Tungod kay sa ilang kasuko sila mipatay sa ug mga tao. Ilang kalipay ang pagtigbas sa tikod sa mga baka. Matinunglo ang ilang kasuko tungod kay kini pintas ug ang ilang kapungot tungod kay kini bangis. Ako silang bahinon kang Jacob ug patibulaagon sila sa Israel. Bahinon mga kigalaan. Kang Jacob ug patibulaagon. So scattered. Mao kana ang mahitabo ni ini mga kigalaan. So ang duha ka banay, ang banay ni Simeon ug ang banay ni Levi magkatigom ug mahimo ng usa ka banay mga kigalaan kauban sa kang Huda. So sa ato pa ang kaliwatan ni Simeon ug ang kaliwatan ni Levi mailalom sa banay ni Huda. Mahimo ng usa na lang ka banay sila kauban ni Huda mga kigalaan. Kung atong kahinumduman mga kigalaan, si Moises kaliwat kini ni Levi. So si Moises, si Aaron kaliwat sa mga pari, mga saserdote, kaliwat kini ni Levi mga kigalaan. Ug sila kanunay anaa aron sa pag-alagad sa templo. Kini nahitabo mga kigalaan dili tungod ni ini nga panghitabo kundi diha sa pagbiya nila gikan sa Ehipto balik ngadto sa yutang saan. Dunay nahitabo nga panagbagulbol sa mga tao batok kang Moises ug ang banay ni Levi. Kining mga kaliwat ni Aaron mao ang mingbarog aron sa paglaban sa kini siyang katungod sa Dios, sa kini siyang side sa Dios. Mga tungod ni ana mga kigalaan gipili sa Dios kining kaliwata ni Levi aron nga maoy ingon nato tig panalipod sa templo. Ato man pud masabot mga kigalaan nga kini nga mga tao dedicated kaayo sa kanabang pagbuhi sa ilang kinabuhi. Andam nga mo patay ug magpakamatay alang sa ilang gituhuan. Tungod ni ana mga kigalaan, doon na sila gihatagan sila usa ka dako nga katungdanan ug kini mao ang pag-atiman sa templo. Apan gawas ni ana mga kigalaan, wala sila kaugalingong yuta nga panulundon. Ang ilang bahin sa yuta ni Simeon ug ni Levi
nahiadto sa kang Huda. Mao kini ang nahitabo mga tigalaan. Og ang tagna nga mao'y mahitabo sumala pa sa kang Jacob nga ang kaliwat ni Levi magkakatag-katag adto sa uban nga mga tribo. Sa ato pa mga tigalaan, mabahin-bahin sila, masakop ngadto sa uban nga mga tribo. So, ang tribo ni Simeon mao ang pinakagamay nga tribo ug kini nahisakop ngadto sa tribo ni Juda, samtang ang tribo ni Levi nagakakatag-katag ug nahitipon ngadto sa uban nga mga tribo, uban nga mga banay nga sa mga anak ni Jacob. So ingon ni ana ang nahitabo mga tigala. Ang sabanay ni Juda mao kini ang panalangin na nga gihatag sa Dios. Mao kini ang atong mabasa sa Henesis kapitulo 49 bersikulo 8 ngadto sa 12. Juda, ang imong maigsoong lalaki magadayeg kanimo. Ang imong kamot maanaa sa liog sa imong mga kaaway. Ang mga anak nga lalaki sa imong amahan muyukbo sa imong atubangan. Si Juda, anak sa leon, akong anak. Ikaw nahibalik gikan sa akong mga biktima. Mitikubo siya, mihapa siya sama sa leon, sama sa babaeng leon. Kinsa may mangahas nga mupukaw kaniya. Ang baton dili mahimulag gikan kang Juda. Ni ang sungkod sa pagmando gikan sa liwala sa iyang mga tiil. Hangtod nga muabot ang silo. Ang mga nasod mutuman kaniya. Igahigot ang iyang mga nating kabayo ngadto sa paras og ang nati sa iyang asno ngadto sa piniling paras. Gilabhan niya ang iyang mga bisting ngadto sa bino og ang iyang kupo sa duga sa ubas. Ang iyang mga mata sama kaitom sa bino o ang iyang mga ngipon sama kaputi sa gatas. Ingon ni ana ang panalangin nga gihatag ni Jacob ngadto kang Juda mga tikala. Unsa may bot ipasabot ni ini? Atong balikan pagbasa mga kikalaan kining bersikulo 10 matud pa. Ang baton dili mahimulag gikan kang Juda. Ni ang sungkod sa pagmando gikan sa liwa sa iyang mga tiil. Hangtod nga moabot ang silo. Dinhi kining silo dinhi mga kigalaan mao'y pagpasanto sa usa nga moabot og kini nagtumbok ngadto kang Ginoong Hesus, ang Mesiyas nga ilang gipaabot mga kigalaan. Ug matud pa dinhi ang sungkod o ang baton dili mahimulag gikan kang Juda. Ang katong sitro, baton nga mao'y simbolo sa pagmando, simbolo sa gahom sa usa ka hari. Sa lakto nga pagkasulti mga kigalaan, ang panalangin ni Jacob ngadto kang Juda mao'y pagpasanto nga si Juda mahimong kaliwat sa usa ka harianon nga kaliwat. Diha mahimugso kaniya ang mga hari nga magahari sa tibuok Israel. Ug diha usab mahimugso sa iyang banay ang Mesiyas. Si Ginoong Hesus nga mao'y Dios nga nagpakatao aron pagtubos sa atong mga sala. Ingon ni ana ang gipadayag ni Jacob ngadto sa iyang mga anak. Labi na gyud kang Juda. Okay, adto ta sa kang Zebulon. Bersikulo 13. Matod pa din sa bersikulo 13, magpuyo si Zabulon sa baybayon sa kadagatan. Mahimo siyang dungguanan sa mga barko ug ang iyang utlanan musangko ngadto sa Sidon. So ingon ni ana ang nahitabo mga kigalaan, nanimuyo siya ngadto sa amihanan nga dapit duol sa dagat Mediteraneo. Ug ang sunod mga kigalaan mao si Isaacar.
Versikulo 14 o 15 nagingon, si Zakar ang kusgang asno nga nagahigda sa liwala sa mga kulungan sa mga karnero. Makakita siya og maayong kapahulayan ug maanindot nga yuta. Iyang bawugon ang iyang abaga sa kabugat ug mahimo siyang ulipon sa buluhaton. So dinhi gipasantop mga kigalaan nga si Isaacar mahimong usa ka kani siyang usa ka banay, usa ka tribo sa mga maisog nga mga kalalakinan. So nagisgot dinhi nga kusgan nagisgot dinhi kuan mga kigalaan kung unsa ilang dangatan. So, matud pa, ang kaliwat ni Isaacar nahimong kontento sa ilang kinabuhi, sa ilang gidangatan, o wala na sila mangandoy mga kikalaan nga maghupot og katungdanan sama sa gihuptan sa mga kaliwat ni Juda. O nagpuyo, ang ilalang tinguha mga kigalaan nga magpuyo nga malinawon o gawas nun. Atong isunod ang kang Dan nga kaliwat. Ingon pa dinhi, versikulo 16 ngadto sa 17. Magahukom si Dan sa iyang mga katawhan isip usa sa mga banay sa Israel. Si Dan mamahimong bitin sa daplin sa dalan. Ang malalang bitin sa agianan nga mupaak sa tikod sa kabayo aron mahulog ang nagsakay niini. So ingon ni ana ang kanabang gipadayag ni Jacob kung unsay mahitabo sa banay ni Dan. Ug tuod man mga kigalaan, ang banay ni Dan mga kigalaan naila sa ilang ingon nato kanabang kaisog sa pagpanalipod batok sa mga daotan. Ug diha sa iyang banay nahimong gusto ang usa nga naila nga maghuhukom nga ginganlag Samson. Ang pinakakusdanggang tao dito sa banay sa Israel. O nga nahimugto sa banay sa Israel. Ug kini mga kigalaan tungod kay ang Dios nagapili kaniya aron nga maoy magaluwas sa iyang katawhan gikan sa kaulipnan ug gikan sa kini siyang pagsamok sa mga Filistihano. Kaya atong isunod ang kini siyang sa banay ni God. Matud pa ni sa bersikulo 19, God ang mga manggugubat muhasmag kaniya apan atakihon niya sila diha sa ilang mga tikod. So mao kana mga kigalaan. So gihulagway sila ingon nga mga leon, gikumpara sa mga kana siyang nga kanabang gihulagway sila ingon nga paspas nga manglihok nga mga kuan. So gihulagway nga kusgan, isog ug paspas nga mga tao. Gani gisgutan dinhi mga kigalaan nga muhasmag ang manggugubat muhasmag kaniya apan atakihon niya sila diha sa ilang mga tikod. But pasabot mga kigalaan nga tungod sa kaisog niining banay ni God at ang tingali mga hadlok ang mga kontra ug bisan pag mangdaga na tungod kay gusto nga makaikyas kining banay mga kigalaan mugukod kayod tungod sa ilang kalaski o kaabtik nga mangliho. Okay, so ang sunod nga banay mao ang banay ni Aser. Diha sa dili pa ni mga kigalaan ako sa basahon nga ni ang unang Kronikas kapitulo 12 bersikulo 8.
nga mao kini ang paghulagway mga kikalaan sa banay ni God. Ingon pa dinhi, nakigihiusa ang pipila ka mga kaliwat ni God kang David sa taguanan didto sa kamingawan. Manggugubat sila nga mga lalaki nga gibansay sa gubat, nga hanas sa taming ug bangkaw, nga adunay isog nga mga panagway nga sama sa panagway sa mga leon. Paspas silang managan sama sa mga binaw nga naa sa kabukiran. Ingon niya na ang paghulagway sa banay ni God mga kikalaan. Mga maisog nga mga sundalo o paspas mga kikalaan. Kay arita sa banay ni Asher, versikulo 20. Ang pagkaon ni Asher mahimong sama sa dato ug siya magatagbo og harianong mga pagkaon. So ingon ni ana ang paghulagway kanila mga kikalaan. Og sumala pa sa record sa Biblia mga kikalaan nga sila nagkinabuhi ingon nga kanabang malambuon dito sa Kanaan. So anaan nila ang kanabang dagaya nga mga abot sa trigo nga mao'y ilang gipananom dito sa kanisyang yuta nga ilang gipoy. Kaya arita sa kang Naphtali o kuna Nephtali, versikulo 21. Matud pa nini si Naphtali ang baing binaw nga nakabuhi ug siya makabaton og maanyag nga mga anak. So ingon ni ana ang kuan mga kigalaan. Nahimong famous ang banay ni Nephtali tungod sa usa ka leader nga ginganlag Barak. Si Barak mga kigalaan kauban ni Deborah mao ang kini siyang nakabuntog sa mga kaaway sa Israel nga buot musakop kanila nga gidumalahan sa ilang pangulo nga si Sisera. So mao kana ang contribution ni Nephtali mga kikalaan. Og sa banay ni Jose mao kini ang panalangin nga gihatag sa Dios o gihatag ni Jose ani Jacob. Mao kini ang iyahang panagna kung unsay dangatan sa umalabot sa banay ni Jose. Si Jose ang mabungahon nga dagkong sanga. Ang mabungahon nga dagkong sanga haduol sa tuburan. Kansang mga sanga mikatay saylo sa pader. Muatake kaniya ang mga mamamana ug muagi ug musamo kaniya. Apan ang iyang pana magpabiling makanunayon ug ang iyang mga kamot mahimong hanas tungod sa mga kamot sa makagagahom ni Jacob. Tungod sa ngalan sa magbalantay ang bato sa Israel. Tungod kay ang Dios sa imong amahan nga mutabang kanimo ug tungod sa langdong Dios nga magpanalangin kanimo sa mga panalangin gikan sa kaitasan, mga panalangin sa kinahiladman, mga panalangin sa mga dughan ug taguangkan, ang mga panalangin sa imong amahan mas mudako kaysa mga karaang kabukiran o sa mga ginatinguha nga mga butang nga malungtarong kabungturan. Sila maanaa sa ulo ni Jose ang mga panalangin nga gikorona kaniya nga prinsipe sa iyang mga igsoon. So ingon ni ana ang panalangin mga kigalaan, ang kini siyang kaugmaon nga nagpaabot alang kang Jose. So naa kaniya ang panalangin sa Dios. Mahimo siyang ligon, magbalantay, bato o kanibang usa ka ligon, magbalantay og bato nga dalangpanan og makagagahom nga Dios. Mao ang nagpanalangin kang Jose. Og kanunay mga kigalaan, si Jose magapakig-away alang sa pagdumala aron hangtod nga kanabang
ang banay ni Jose, hangtod nga ang banay kini siyang kaliwat ni Jose mo sipak, mubulag gikan sa banay ni Hoda. So mao na siya nga nahitabo mga kigalaan. O tungod kay kini siyang nasod sa Israel sara karon, before na siya nahimong nasod sa Israel during the time of Jesus, gitawag na siya ga Huda. Tungod kay diha mga kigalaan nadiha ang kana siyang sentro sa pangagamhanan sa banay ni Huda kauban sa banay ni Benjamin. Ang uban napulo ka mga tribo ming bulag gikan sa banay ni Huda. Ug usa na niini ang banay ni Huda. Kay arita sa kang Benjamin, bersikulo 27. Mao kini siya ang gisulti ni Jacob ngadto kang Benjamin. Si Benjamin mao ang gigutom nga lubo. Siya sa kabuntagon siya motukob sa iyang tukbunon ug sa kagabhion iyang bahinon ang iyang mga gipang limbungan. So ingon ni ana mga kigalaan. So ang banay ni Benjamin mga kigalaan na ila sa ilang kanabang isog nga mga magpapana, mga slingers, kanto siyang lambuyog nga mga armas. So ang mga ilado nga mga tao nga sakop sa banay ni Benjamin mao kadtong si Ehud, si Saul ang unang hari sa Israel, o si Jonathan ang higala ni David. So kini mga kigalaan mao kini siya ang gipadayag ni Jacob diha nga mamahimong kaugmaon, mga manghitabo sa malabot nga mga adlaw sa 12 ka banay ni Jacob. Atong makita din mga kigalaan nga adunay ingon nato mga banay nga ingon nato nindot kaayo og mga nagapaabot nga mga kaugmaon sama sa banay ni Jose, sa banay ni Huda, ug uban pa nga mga banay. Apan atong nakita mga kigalaan nga doon na usay mga banay nga sakop sa banay ni Jacob nga diin si Jacob nagapadayag kanila nga adunay dili maayo nga mga panghitabo nga mahitabo sa ilang banay. Ug kini mga kigalaan kung atong tan-awon, usa ni siya sa mga linugdangan sa mga binuhatan nga gibuhat nining 12 nining mga anak ni Jacob. So ingon ni ana mga kigalaan, atong timan-an bisan unsa nato nga mga binuhatan dinhi nga kalibutan, adunay iyang mga konsekwensya. Sa katapusang nga bahin mga kigalaan, akong i-emphasize nga kini bang sa banay ni Huda nga diin diha na himugto si Ginoong Hesus, naa diha ang leadership, naa diha nahimugto ang Mesiyas, naa diha na tao ang pundok nga gitawag og Judaism. Diha natukod mga kigalaan og nalig-on ang unang pundasyon alang sa Kristiyanidad. So dinhi mga kigalaan atong makita sa mga panalangin nga gihatag ni Jacob ngadto sa iyang mga apo ug ngadto sa iyang 12 ka mga anak. Although gitawag kini nato og panalangin mga kigalaan o gitawag kini nga panalangin ni Jacob ngadto sa iyang mga anak, apan atong nakita dili tanan panalangin. Adunay mga maayo nga kaugmaon nagpaabot alang ni adtong mga tawo nga walay mansa diha sa ilang mga kinabuhi. Apan ato usab nakita mga kigalaan nga dili maayo nga mga kaugmaon nagpaabot alang ni atong mga tao
nga kanabang at certain part sa ilang kinabuhi nagpabadlong, nagpasaway, ug nakapasubo sa Dios. Atong timan-an mga kagalaan nga matag binuhatan nato adunay linugdangan. Tingali ang linugdangan sa atong gibuhat karon dili nato matigamtaman apan motumaw kini ngadto sa atong mga kaliwatan. Mao kini makasusubo nga butang mga kagalaan. Apan dili nato malikayan. Tungod kay dili man nato kanabang mapugos ang ubang tao nga dili mo tan-aw nato. Dili nato mapugos ang atong mga anak nga dili mo sunod sa atong mga lakang. Kay kun unsay ilang nakita, maunay ilang sundon. Matud pa sa panultihon mga kagalaan, by constantly beholding, we are changed. But pasabot mga kagalaan, unsay kanunay nato nga ginatan-aw o kanunay nga nakita, kita mausab, hinay-hinay sa pagkasama ni Ana. Kung naa sa atong palibot kanunay mga kagalaan atong makita ang dili maayo nga mga ehemplo ug dili maayo nga mga binuhatan. Moabot ang panahon mga kagalaan nga kita usab ma-impluwensyahan niining dili maayo nga mga binuhatan. Busa higala ako mong awhagon nga kanabang kung gusto kitang magbilin og maayo nga kabilin alang sa mga mosunod nga henerasyon, ato silang pakitaan og mga maayo nga ehemplo sa atong kinabuhi. Kung unsay nakita sa mga nagsunod nato nga henerasyon, nganhi kanato mauna ang ilang sundon. Tingali manaway ta nga unsa naman ning atong henerasyon karon. Apan higala ang pangutana, nganong naing anak man. Og kung atong sulayan pagtubag mga kagalaan, kana nga pangutana tingali atong makita pagbalik. Nga tingali kita usab nakakontribute niini nga mga kasaypanan. Niini nga mga problema. Busa igala samtang sayo pa. Tan-awa, susiha ang imong kaugalingon kung nakapakita ka ba og maayo nga ehemplo ngadto sa imong mga anak. Tungod kay ang ehemplo nga imong gipakita karon mauni ang mahimong giya alang sa imong mga anak. Og mahimong maka-predict kung unsa ang mahitabo sa imong banay sa malabot nga mga. Nagnaot ko mga kagalaan nga kini nga leksyon kinabuhi gikan sa mga anak ni Jacob. Atong makatunan o atong maaplikar sa atong kinabuhi o mahimo natong giya aron nga ang dili maayo nga mga linugdangan sa dili maayo nga mga binuhatan atong malikayan nga makahatag og kadaot ngadto sa atong mga anak ug sa mosunod pa nga mga kaliwa. Atong tapuson ang atong pagtuon ning taknaa pinaagi sa pag-ampo. Ako magdapiton sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa ampo. Magampo ta. Mahigugmaon na mga amahan. Daghang salamat sa imong kaayo, salamat sa imong panalangin. Salamat ini mga pulong nga imong gihatag kanamo ug sa imong paggiya kanamo samtang kami nagatuon karon sa imong mga pulong. Salamat sa mga bililhong leksyon mahitungod sa kinabuhi ug mga umaabot ng mga panghitabo sa mga anak ni Jacob. Hinaot naman nga kadto nga pagli sa malabot nakahatag kanamo og giya og leksyon sa amping sa among matag adlaw nga pagliho aron nga kami makatabang alang sa kayuhan o kalambuan sa mga mosunod nga mga henerasyon ug alang sa kayuhan sa mga tawo nga anaa sa among palibot nga ubos sa among impluwensya. Daghang salamat amahan sa imong kaayo. Salamat sa imong panalangin ug sa imong pagdungog sa among mga pag-ampo. Amo kining gipangayo, gilauman namo nga amo kini madawat. Sa ngalan ni Hesus, among personal nga maluluwa. Amen.
Okay, higala, daghan kayong salamat sa inyong pagpakig-uban na kinako nining taknaa sa atong pagtuon sa pulong sa Dios nining bahina sa Hinisay. So, ugma sa gabi mga kigalaan, ako mong dapiton sa pag-uban gihapon kanako sa atong pagtuon sa katapusan nato nga suheto dinhi sa libro sa Hinisay.